Hello guys, maayong buntag. Today is Sunday. Bago lang mi human pamahaw. Tambay sa balay. Home quarantine kay lisod na maglikay tag virus. Ari si Lolo. Paglibot-libot ta diri sa balay kay kung wala pa nato naadtuan ng iban nga sulok sa atong panimalay, atong adtuan. Ari diri nga side busy si Lolo. Lo, okay ka lang, Lo? Okay lang la. Ang among dugi-dugi nga super cute. Star. Si Star. Kuning dugi na mo. Na, isa na lang nabilin in town. Sang among dugi nga very cute. Ang gina kuan ang iya balahibo. Na ayo. Si Jajay gaduyan. Hi, Jay. Libot ta dire. May buntag sa tanan. O sige. Maglibot-libot ta. Among balay. Simple lang. Kay wa man mi kwarta. Akong mother palmera. Gitanom yun ako ni siyag tuyo. Kay gusto ko nga kuhaan siya og similya. Kunya kay wala pa man na siya yung mga liso. Pero wala pa yung nagtubo. Dari na side. Init na. Ang aming gate. Tanaw ta diri sa mga tubangan be. Muni ang buhay baryo. Diri sa gawas. Wala na mi ka-trim sa mga sagbot nga nanubo, pero may na lang kay na mga Carabao grass, okay lang. Pero dapat i-trim na ning mga sagbot, pero wala pa mi panahon kay as usual Domingo, Sabado, Domingo lang ang panahon sa maestra. Manglaba pa. Wa na jud mi saratan ning gate kay basig. Sudlon tag zombie. Hadlok. Ari ang padlock. Diri na side. Iban po na ko nga tanom. Walang ni akong kalingawan. Pag ako lang ni siya gipang triman kay tagas na kaayo. Pero nindot siya initan, masintro sa init kay gagawas gidang yang color. Ari dari. Ning among lansones, punuan sa lansones. Pulo naman ni katuig, wa pa man mi katilaw bunga ani. Padugay ani ako na ni ipaputol oy. Paglagot na jud ko ani. Init na. O diri akong mga palmera. Luoy kayo kay sobra ka init nga sunog. Ang sili. Dagan kay mig sili. Actually wala ko ni siya gitanom. Nagtubo lang ni, han kay bunga. Tubo lang ni siya dire. Ako lang pong gipasugdan. Nadagan kay sili. Ari dagan kay migligaw. Makaadto dire ang akong mga magulang sa Jensan. Pangwa na silag sili da. Mga palmera. Ari ang uban tambok ayo mga sili. Mga ligaw lang ni ang tubo ani. Sagdan lang nako kayo. Mayaman kami sa sili. May panahon nga mahal ang sili. At least ako, hindi ko mo problema. Lami kay ang dahon ani Kapayas na lang og manok ang kulang ani. Lami na kay nga sinabaw. Ari, nagniwang. Kay na plaster siya sa init. Wala na po na ako nabutangan og katong pampataba unsa ito akong ginagamit sa dati wala na jud na atiman kay busy kayo. Ari naman mo nito akong gi-video tong ni Agi. Nindot kay siya mamulak pero hasta 3 to 5 days lang iyang bulak. Unsa kay tawag ani murag raindrop ata tong giingon sa akong kauban. 3 to 5 days lang. Tapos wala na. Mauna ni. Ari naman.
Ari, napalit na ko nitong ni adto mi og tong sa ano ni Kibuloy, Prayer Mountain. Ano siya? Ari, ang tawag daw ani, napay sili taas na kayo. Tawag daw ani Forever Rich. Pero ambot kung Forever Rich ba yun, kaya di man ko rich. Ni siya ibutang, nindot ni siya ibutang mga center table. Nainitan na kaya akong net dra lang asta. Tapos kani mga sensation, dagko kay dahon. Pero sensitive ang sensation, dili nimo siya pwede nga ibulad sa init kay malaya ang dahon. Tapos dapat daily gid siya mabutangan og tubig, mabunyagan or i-water nimo kay kung dili nimo siya mabubuan og tubig, mangluya siya as in luya gyud ang dahon niya. Sorry, mga sensation. Diri na sa mo, kung mga sensitive mo nang may net, kay sensitive siya, dili siya pwede sinagan og direct sunlight. Start ng among dogi-dogi. Dogi-dogi. Sensation. May ani siya gabi ko lang gi bubuag tubig, pero dali ra gyud siya may nana siya dayon. Tapos kani naman dako kay siyag dahon. Dako kay siyag dahon, mura siyag plastic. Ari gikan ni siya sa Compostela Valley. Tong paglakad namo sa akong magulang last year, isundo namo sila dito og van. Nakita nako ni ako jud ang pangayo, karga nako sa van. Nindot kayo, dako kay siyag dahon. Tapos gahi. Napay ni tubok kamatis. Gusto ko ni siya ibalhin kay mura siyag naipit diri. Ambot say tawag ani di lang ko sure kung mao ba ning ginatawag nila nga cardboard. Di lang ko sure. Ari naman, sa to kaldero. Sound sa kaldero na hulog. Ari naman, wala po ko kabaloon say tawag ani. Muni sila duwa Pag pangaligo na mo ni og tupi, gihatag ni sa kuha sa kong auntie, murag ginani lang kagamay. Ginani kagamay. So, wala ko kabaloon sa itsura, ingon siya nindot daw. Ako lang gitanom sapat, asa nga inani na siya, nice siya kaayo. Ni. Ari naman ding mga yellow green ginatawag ni moonlight. Moonlight daw siya ara tanawan ninyo ha. Ang uban niwang na gani ning iban ambot unsa ni di ko balaan. Niwang na kay wala na atiman. Daghan na ganig sagbot mga kuan na nubo. Ari naman cardinal yata ang tawag ani. Dugay na ni, mga pila na ni ka years ako Na-remember ko ni tong mga tumig Santa Cruz. Gipalit ko ni, pero gamay pa siya. Inani pa siya kagamay. Gipalit na ako, murag 75 yata to. Tapos, inani na, tapos nagsaha-saha na siya. Kuha po na ako si Milya, aring isa. Ari po to isa tong ipakita na ko ganina. Nice siya cardinal daw ang tawag. Tapos, daghang kayog moonlight. Daghan nagsimilya sa moonlight. Tapos, ari, nitong wala na nalimpyuhan. Tong pag-adto namo ni kuan, Prayer Mountain ni Kibuloy sa gawas, daghan kaayo kuan, daghan kaayo na maligyag bulak. Nice man gud siya kaayo, pero dwarf man to siya. Tapos gatumpok, kuhaan ako mga upat ka punuan akong gitanom sa iban. Pero kung isolo dai siya og tanom, taas. Ari mutaas siya So nindot gid kung itumpok lang dai siya sa isa ka puno o gamay kay murag makontrol lang iyang pagtubo mo nang gamay lang siya, pang tabletop lang. Ari mga ferns nalaya na gani kay
Nainitan. Nindot ani sa ferns manggod ang bugnaw. Permi mabasa og tubig. Initan siya lalo na kung mag-udto or alas 3 hapon. Mukuan ang init. Nag-umpisa lang ko sa ferns nga isa ka punuan tapos gi sipi-sipi na ko balhin dere na ari sus kung akong mga tanom sa una nga pinalit namo parte gyud tambuka karon wala napabayan na lain-lain tong mga klase pero sensitive dapat gyud nimo alagaan tapos pot nakalimot na ko kung unsa tong pampataba nga akong ginagamit dati sayang mo ni diri nga side malang ni makalingaw sa kuha palmera dito nga side ano na star di ka kagawas di siya kagawas sa gate star sige tabangan ta kabi hali di sige na ato na handagan na ug wild di kagawas ari mo ni akong ingon nga pumelo inatag ni sa akong estudyante dako kay siya nga pumelo mura siya lubi ka dako tapos gikuha na ko ang liso gipatubo na ko na pag dako na siya transfer ko na siya sa lupa aring kuan kay tawag ani nakalimot ko fellow yata ni nagumpisa lang ni sa isa ka puno gihatag sa ko ani Madam Mimi, Madam Maisol. Hatag yan ni sa ko isa ka puno. Tapos nagsipi-sipi na. Actually nindot nun unta siya pero kailangan yun nimo maatiman. Atiman nun yun nimo siya kay kung magulang na tapos daga na kay sipi balhin na pod. Nya kay wa man tay time. Diri nga side kuni diri nga side sa akong balay panahuman ako'y mga kuan white fairy daw ang tawag ani nindot ni siya mainitan kay magawas ang color tapos ari mga bambu dira nga side init na kayo balik ta diri sa likod nana ko'y papaya nagtubo. Actually, nagtubo lang ni. Wala ko ni gitanom. Mga liso, unta, mga hatag siya daghang kuan. Daghang bunga, puhon. May tanom. Mga punuan sa lubi, sayang. Akong 5 ka puno nga lubi, napaputol kay kaigo man sa pader. Mga kamatis. Namulak na. Rini sa likod nga side. Mulak na siya. Hapit na ni mga hatag og bunga sa ako. Actually, nagtubo lang ni. Ako lang tapos pagtubo. Ako lang gi-transfer. Gi-arrange. Napatukuran niya. Dapat may tukod kay igakuan. Arion, po'y sili. Mga tubo lang na. Ari, cherries. Cherry ni gikan sa lumuyon na nagpatubo pod ko may nagtanom. Mga kamatis diri nga side. Ari talong ba ni? Tapos may kamatis. Dagang kamatis. For sure karong summer matutukan ko na gini akong mga tanom sa palibot. Kay syempre, di naman may makalaag-laag ani kay mag-iwas tag virus. Di pa mi kauli og Jansan. Aring lemon. Ambot kung unsa ni, kung unsa Australian lemon ba ni or American. Kay na-remember ko ni duha ni kabok akong gipalit. Australian kag American. Pero, ang isa, pagpapader na ko, naigo siya, tatabunan, so ambot, napatay. Muna lang ni isa tapos gi-transfer na nako siya sa lupa. Lagot kaayo kay gikit-kit og ulod ang mga dahon. Ni lemon ako ni Wala pa siya katag bunga. Excited kay ko tong namulak ni siya. Namulak 5 ka bulak pero nahulog man dayon, wala man na develop.
Wala man na bunga. Ning likod sa akong balay mo ni diri sa likod. Hari, daghan na po kay sili. Mga ligaw nga tubo lang ni. Tapos ako lang gipang-arrange sa gilid. Daghan na po sagbot. Sus na lang. Sige lang kog panggunaan ni. Di lagi masabay og guna tanan sa isa lang kapungkuan kay init naman. Kapoy magsunod. Kalamansi ni siya dugay na nila. Ari kalamansi. Mga budiga, mga basura. Tapos dirita sa palibot sa left side, tanglad. Tinanom ni Lolo. Unya, hi Lo. Bye-bye Lo. Di siya. Tinanom ni Lolo. Tapos, yun siya, di daw siya matuma. Una niya tanom sapat. Di daw siya matubuan. Kay murag manog patay na ni. Yun siya nga, ikaw na lang tanom. Kay murag green thumb daw ko. Sige, tanom. Ang iba na kong abulak, ari naguba. Nagpayat kay mainitan, manggod. Wala pa man ko kapalit og net dara para sa taas. Mga sunog, nagpayat. Dapat na po ni siya, pag inani na kataas ang tanom, naani na kataas, ikat ni mo na siya diri agid sa puno, ikat. Tapos ari, replant mo naman, tapos kanang nagkat, sagdan lang na nimo, mutubo na po na siya bag-o. Hindot kay ni sa una kay tambo kaayo, karon na initan. Wala naman kukoy panahon good. Pero for sure summer na, panahonan pa na gid ni. Wala pa na finishingan ang side, dari nga side kay wala pa may budget. Wala pa siya finishing. Muni diri mga tanom ko ni. Mga dahon-dahon lang, mailig ako sa mga dagko-dagko nga dahon. Tapos diri nga side, daghan kay ko gipang propagate nga mga sili. Diba kay daghan ganig mga ligaw na sili nga gapanubo sa yuta. Tapos kung mangguna ko, daghan kaayo. Akong gipanguha, gipamalhin ako og pots. Payat siya niwang paari na sili na asapat. Daghan kay bunga. Tapos daghan na po na manubo ana. Mga sili. Ari. Mga bakante. Pero ginaplan ko ni nga guys. Pag makatime ko, tamnan ko ni og petchay. Tamnan ko nag petchay. Sayang kaayo nagniwang. Masunog manggod sa init. Sili again. May mga sili na pod. Ari. Luyang dilaw. Luyang dilaw ni siya. Nagtubo git una ko siya gitanom sa pot pero hindi kay siya katubo kay makontrol man. Ibalhin ako sa lupa. And then kawayan. Hari sa pot. Sobrahan nagay kadaghan sili ang uban ng patay na lang. Dari nga side, kilid, may gate pod, manhole kay. Kung ato ko ila Manoy dari nga side tong chicharonan. Manoy Dar Sport Chicharon. Ari, niwang na sa una tambok kay ni. Ari na pod isa ka punuan sa lansones. Nakabunga lang ni duha ka buok. Ari mingaw. Niwang mga tanom.
Hiwang na kay wala na naatiman. Dali pa nga side ang wala ko na human og pangguna kay init na. Ari may ara isang gani niya. Sambong, dabo, gabon, alibhon sa Ilonggo ni alibhon. Diri ang perting daghanag sili. Factory na lang guro kog sili ani daghan kay mga tubo. Daghan kay mga tubo muna ipangbalhin na pud. Every time magamit og sili hala. Pangwag sili dito sa gawas. Ana na lang sugo. Daghan hari pod ligaw nga papaya. Ingumbot kung ipatuloy ko ni kay ingon nila lain daw nang may punuan nga papaya sa atubangan sa balay. Ambot lang. Mga pamahiin. Daghang sili. Wala ko ni gitanom, nagtubo lang na dira. Sili gyapon balik na ta diri. Ari ang mother palmera ko. Taga na siya liso. Pinahulat ko nga na ay magtubo kay para ma-transfer sa pots. Nalibot ko na mo ning palibot sa akong balay diri sa Barrio Size. Tama na guys. Karon naman. Bye.